from today, maybe until Sunday, wala ang amuang main incorporators kay naayata sila convention. So, Monday na sila report. Tungod nga wala nga to ang mga boss amo, dili pod magpasabot nga magpasagad ta o pabadlong, no? Kay mas maayo gani ng manarabaho tag tinud-anay gyud naaman or wala ang ato ang amo para ang resulta masaligan ta. Dili kay magtrabaho lang tagtarong kung naa ang mga amo nya inig wala ang mga amo, muratag mga kuan ilaga, dili ta magbinugoy sa to ang trabaho kay sa karon nga panahon, no? Lisod na kaayo makakita og trabaho nga makaingon kag bisag sa ginagmay nga paagi makaayuda sa pangadlaw-adlaw sa imuhang pamilya.